Tan-awa, paminawa ug ikinabuhi. Unang libro. Pagsugod sa Dios. Maayong adlaw kaninyong tanan. Duol og pagtuon bahin sa mga unang tawo nga nabuhi sa ibabaw sa yuta. Daghang tagmatun-an bahin sa Dios gikan sa iyang mga binuhatan. Tan-awa ang mga hulagway sa pula nga libro samtang nagapaminaw ka sa mensahe. Aduna kini mga pagtulunan gikan sa basahon sa Dios, ang Biblia. Ibalhin sa sunod nga hulagway kung madungog nimo kini nga tingog. Unang hulagway. Gihimo sa Dios si Adan ug ang mga kahayupan. Adunay usara ka Dios. Siya, Espiritu. Siya, mahibalo sa tanang butang ug siya, anaa sa tanang dapit. Sa sinugdanan, ang Dios, anaa, gawas kaniya, wala nay lain pa nga nabuhi. Ang kalibutan nga atong nanaibalan, karon, how ang kini? Gihimo sa Dios ang tanan. Una, gihimo niya ang kahayag. Unya, gihimo sa Dios ang langit, ang mga panganod ug ang yuta. Gibulag niya ang dagat gikan sa malanga yuta ug ang mga tanom nagsugod sa pagtubo. Ug gihimo sa Dios ang adlaw, ang bulan ug ang mga bituon. Gihimo niya ang tanan nga buhing butang sa yuta ug sa dagat. Ang tanan nga gihimo sa Dios maayo. Gihimo niya ang tawo gikan sa abog sa yuta ug gihuypan niya siya ug espiritu sa kinabuhi. Siya ang unang nga tawo nga nabuhi sa kalibutan. Gihatag sa Dios sa tawo ang labing dako nga dungog. Gihimo niya siya sumala sa iyang kaugalingong hulagway. Gihimo sa Dios ang tawo aron makaila siya. Aron ang espiritu sa tawo mahiusa uban sa espiritu sa Dios. Ang tanan nga hunahuna ug tinguha sa tawo nagtugma sa mga tinguha sa Dios ug siya naglakaw uban sa Dios. Gihinganlan sa Dios ang tawo nga si Adan. Kaduhang hulagway. Ang asawa alang kang Adan. Gipahimutang sa Dios si Adan sa usa ka matahom nga tanaman nga gitawag og Eden ug gisugo siya nga atimanon kini. Didto adunay mga kahoy sa tanang matang. Lakip na ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ug ang kahoy sa kinabuhi. Gitugutan sa Dios si Adan nga hinganlan ang tanan nga mga hayop ug mga langgam. Adunay lalaki ug babayi sa tanang matang sa mga mananap. Apan walay angayan nga makauban si Adan. Busa, gipatulog sa Dios si Adan nga nahinanok pag-ayo. Gikuha niya ang usa ka bahin gikan sa kilid ni Adan. Gikan niini gihimo sa Dios ang babayi. Gidala niya siya ngadto kang Adan. Nalipay pag-ayo si Adan. Aniya na ang usa nga sama kanako. Siya gikan sa akong lawas, akong kaugalingong unod ug bukog. Ang lalaki ug babayi hubo, apan wala sila naulaw. Gipanalanginan sila sa Dios ug miingon, panganak kamo og pagdaghan. Puna ninyo ang kalibutan ug atimana kini. Kamo magmando sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa langit ug sa tanan nga mga hayop sa yuta. Gihatagan usab niya sila sa tanang tanom nga naghatag og liso ug sa tanang mga kahoy nga naghatag og bunga alang sa pagkaon. Katulong hulagway. Ang halas sa tanaman. Sa tanaman, gisugo sa Dios ang lalaki nga si Adan. Gawas nun ka nga mukaon gikan sa bisan unsang kahoy sa tanaman. Apan, ayaw pagkaon gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan. Kay kung mukaon ka niini, mamatay ka. Apan, gitintal ni Satanas ang asawa ni Adan. Kinsa man si Satanas? Siya kaniadto usa ka anghel sa Dios. Apan misupak siya batok sa Dios nga naghimo kaniya. Gusto niya nga mahimong labaw pa kay sa Dios. Busa, gipahawa siya sa Dios gikan sa langit ug nahimong kaaway sa Dios si Satanas. Sa tanaman, miduol siya sa babayi sa hulagway sa usa ka halas. Gilimbungan niya siya ug miingon, dili ka mamatay kumukaon ka niini nga bunga, kay ang Dios nakahibalo kumukaon ka niini
maabli ang imong mga salabutan, ug mahimo kang sama sa Dios, nga nakahibalo sa maayo ug dautan. Mikaon ang babayi sa bunga ug gihatagan usab niya si Adan. Pagkahuman nila og kaon, nakita nila nga hubo sila ug naulaw. Naghimo sila og mga salipod nga dahon alang sa ilang kaugalingon ug misulay sila sa pagtago gikan sa Dios. Ikaupat nga hulagway. Si Adan ug si Eva gawas sa tanaman. Miadto ang Dios kang Adan ug sa iyang asawa aron mangutana kanila bahin sa ilang gibuhat. Gibasol ni Adan ang iyang asawa. Ang iyang asawa mibasol usab sa halas. Mingon ang Dios sa halas, tungod kay imong gibuhat kini, ikaw gitunglo, magkamangka sa yuta pinaagi sa imong tiyan. Moabot ang adlaw nga ang kaliwat sa babayi mubunal sa imong ulo. Unya, gisultihan sa Dios si Adan ug ang iyang asawa bahin sa mga silot sa ilang sala. Miingon siya sa babayi, mubati ka ug dugang kasakit sa imong pagpanganak. Ug ang Dios misulti kang Adan, tungod kay naminaw ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy, ang yuta matinunglo. Magbudlay ka ug maayo. Una pa muhatag og abot ang yuta. Naghimo ang Dios og sinina gikan sa panit sa hayop alang kang Adan og sa iyang asawa ilis sa ilang mga silipod nga dahon. Unya, miingon ang Dios, kamo dili tugutan nga mokaon usab gikan sa kahoy sa kinabuhi ug mabuhi hangtod sa kahangturan. Busa, alang sa ilang kaayuhan, gipahawa sila gikan sa tanaman. Gihinganlan ni Adan ang babayi nga Eva nga nagpasabot og buhi. Ang tanang tawo nagikan kang Adan og Eva. Ang tanang tawo nakapanunod sa makasasala nga kinaiya gikan kang Adan og Eva tungod sa ilang pagsupak batok sa Dios. Ang tanan nakasala ug walay pagtahod sa Dios. Ang tanan nahilayo sa Dios. Apan adunay plano ang Dios. Nagsaad siya kang Adan og Eva nga usa ka adlaw ang ilang kaliwat moanhi ug modaog kang Satanas. Ang maong tawo mahimong mapasiguli kanato sa Dios. Ibalik ang atong relasyon uban kaniya ug hatagan kita og bag-ong kinabuhi. Ikalimang hulagway. Si Noe ug ang arka. Ang mga anak ni Adan ug Eva ug ang ilang mga kaliwatan misanay ug nahimong daghang mga nasod. Napuno sila sa pagkadautan ug ngilad ang ilang mga binuhatan. Nasubo ang Dios pag-ayo ug nagbasol siya nga gihimo niya ang tawo. Adunay usa lamang ka tawo nga nahimutan sa Dios. Ang iyang ngalan mao si Noe. Usa ka adlaw, ang Dios misulti kang Noe, laglagon ko ang tanang mga katawhan. Tungod kay ang kalibutan puno na sa pagkadautan. Busa, paghimo og dako nga arka. Ang arka sama sa usa ka dakong barko. Miingon ang Dios, ako magpadala og usa ka dakong lunop sa yuta aron maglaglag sa tanang mga binuhat. Apan ako manumpa nga luwason ka ug ang imong pamilya. Sakay sa arka, ikaw ug ang imong asawa, ang imong mga anak uban sa ilang mga asawa. Pagdala usab, sulod sa arka og lalaki ug babayi sa tanang matang sa hayop ug langgam, aron magpabilin silang buhi. Ug kinahanglan nimo nga magkuha sa tanang matang sa pagkaon, aron inyong makaon ug ipakaon usab sa mga hayop. Giingnan sa Dios si Noe kung unsaon paghimo sa arka. Gituman ni Noe kining tanan, sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Kaunom nga hulagway, ang dakong lunok. Sa dihang human ang arka, si Noe, ang iyang pamilya ug ang tanang mga hayop misulod sa arka. Gisiradan sa Dios ang pultahan sa arka. Pagkahuman sa 7 ka adlaw, nagsugod sa pag-ulan. Nagulan kini sulod sa 40 ka adlaw ug gabii. Naabri ang mga tinubdan sa tubig gikan sa ilalom sa yuta ug natabunan ang tibuok yuta sa dakong lunok. Tanang mga tawo ug mga hayop nga naa sa gawas sa arka namatay.
Ikapito nga hulagway. Ang bangaw ug ang saad sa Dios. Si Noe ug ang iyang pamilya ug ang tanang mga hayop nagpabilin sa arka sulod sa usa ka tuig. Sa dihang natapos ang pag-ulan ug ang yuta na uga, sila migawas gikan sa arka. Human niini, si Noe nagtukod og usa ka halaran alang sa Dios. Siya mipili og pipila ka mga hayop ug gisunog niya kini ingon nga halad ngadto sa Dios. Nahimuot ang Dios sa halad ni Noe. Nagsaad ang Dios nga dili na niya laglagon ang tanan niyang binuhat pinaagi sa lunop ug iyang gibutang ang timaan sa iyang saad sa langit, usa ka bangaw. Kini anaa hangtod karon, aron magpahinumdum nato sa iyang pagkamatinud-anon. Ikawalo nga hulagway, ang Tore sa Babel. Ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang tulo ka mga anak nga manganak sila ug daghan ug lokopon ang tibuok yuta. Apan ang ilang mga kaliwat wala maminaw. Nakahukom sila nga magpabilin sa usa ka dapit ug magtukod og usa ka syudad nga adunay tore nga moabot sangko sa langit. Gusto nila og kadungganan alang sa ilang kaugalingon nga unta iya sa Dios. Nakita sa Dios ang syudad ug ang tore. Nakita usab niya nga ang ilang pagkasinupakon ug garbo. Busa, miingon ang Dios, karon usa na sila kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan ug sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay, makahimo na sila sa tanan na gusto nilang buhaton. Busa, mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Ug iya kining gibuhat. Niini nga hulagway, ang mga tawo dili na magkasinabtanay. Busa, mihunong sila sa pagtukod sa syudad ug nagkatibulaag sila sa tibuok kalibutan. Ikasiyam nga hulagway, si Job nagsimba sa Dios. Adunay usa ka tawo nga gitawag nga si Job. Siya nagsimba sa usa ra ka tinuod nga Dios. Siya putli ug walay sala ug nagdumili sa pagbuhat sa dautan. Si Job adunay 7 ka mga anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babayi. Ug siya naghalad alang sa iyang mga anak. Nangayo siya og kapasayloan sa Dios alang kanila kung sila nakasala sa Dios sa bisan unsang paagi. Nahimuot ang Dios kang Job. Gipanalanginan siya sa Dios ug nadato. Si Job adunay daghang mga hayop ug daghang mga sulugoon. Usa ka adlaw, ang Dios miingon kang Satanas nga nahimuot siya kang Job. Apan si Satanas nagsugod sa pagbiay-biay kang Job sa atubangan sa Dios. Miingon siya nga si Job nagsimba lamang sa Dios aron siya mahimong dato. Miingon si Satanas sa Dios, kung kuhaon mo ang tanan nga butang ni Job, siya motunglo kanimo. Gitugutan sa Dios si Satanas nga kuhaon ang tanan gikan kang Job aron sa pagsulay kaniya. Ikanapulo nga hulagway, si Job nasubo. Kini nga hulagway nagpakita sa usa ka adlaw nga nasubo pag-ayo si Job. Ang iyang mga ulipon nagdala kaniya og dautan nga balita. Ang unang ulipon miabot nga nagdagan aron isulti kang Job nga ang mga kaaway mipatay sa uban niya mga ulipon ug gikawat ang tanan niya mga baka ug mga asno. Sa wala pa siya nakahuman og sulti, adunay laing ulipon nga miabot. Miingon siya nga ang kilat mipatay sa mga karnero ug mga magbalantay niini. Ang tanan namatay. Ang ikatulo nga ulipon miabot aron isulti kang Job nga ang mga tulisan misulong kanila ug nagkawat sa tanan niyang mga kamelyo. Lain na usab nga ulipon nagdala og pinakadautan nga balita sa tanan. Ang imong mga anak nagkumbira sa diha nga ang usa ka bagyo miabot ug miguba sa balay ug namatay ang tanan. Sa dihang nadungog niya kini, gikagisan niya ang iyang ulo ug mihapa sa yuta nga nagsubo. Miingon siya, ang Ginoo ang naghatag ug ang Ginoo magkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Bisan pa sa tanan nga mga dautan nga hitabo, si Job wala magpasipala sa Dios pinaagi sa pagbasol kaniya.
hinuon gisimba niya ang Dios. Ika-11 nga hulagway. Si Job nag-antos. Nakita ni Satanas si Job nga nagpadayon sa pagpasidungog sa Dios. Mao nga miingon siya sa Dios, kung sakiton mo ang lawas ni Job, siya mutunglo kanimo. Gitugutan sa Dios si Satanas nga sulayan pag-usab si Job. Si Satanas nagpahamtang og makalilisang nga sakit sa panit ni Job. Si Job miadto sa gawas ug nagkagis sa iyang mga hubag gamit ang gagmayng bahin sa usa ka naguba nga kulon. Mingon ang iyang asawa kaniya, tungluha ang Dios ug mamatay ka. Apan si Job mitubag, mudawat ba lamang kita og maayo mga butang gikan sa Dios ug dili kasakitan? Ang tulo ka mga higala ni Job miabot ug nakig-uban kaniya sulod sa daghang mga adlaw. Gisulayan nilang masayran ang hinungdan sa tanang pag-antos ni Job. Miingon sila nga siya siguro nakabuhat og sayop ug ang Dios nagapaningil kaniya. Si Job wala muuyon kanila. Si Job nagduda sa mga paagi sa Dios, apan wala siya mibiya sa Dios o nawad-an og pagtuo sa Dios. Human niini, ang Dios mismo mitungha kanila. Gipakita sa Dios kanila nga wala nila masabti nganong nahitabo kining tanan. Ang Dios adunay walay katapusang gahom. Siya nakahibalo sa tanang butang. Siya nakahibalo kung unsay maayo alang kanato. Ug siya ra ang nakahibalo nganong usahay siya nagtugot sa mga kalisdanan sa atong kinabuhi. Ika-12 nga hulagway. Si Job na ayo. Niini nga hulagway, si Job na ayo og nadato pag-usab. Suginlan ko kamo kung sa unsang paagi kini nahitabo. Sa dihang nakikita si Job sa Dios, nasabtan niya ang kadako sa Dios ug tinuod nga nagbasol siya sa pagduda sa mga paagi sa Dios. Human niini, ang Dios nakigsulti kang Elifaz, usa sa mga higala ni Job nga mipasangil kaniya. Nasuko ako kanimo ug sa imong mga higala, kay wala ninyo gisulti ang mga butang bahin kanako nga matarong, sama sa akong sulugoon nga si Job. Miingon usab ang Dios kanila, pag-adto kamo kang Job ug maghalad kamo og usa ka sinunog nga halad alang sa inyong kaugalingon. Ug ang akong sulugoon nga si Job magampo para kaninyo ug ako magpasaylo kaninyo. Si Job nagampo alang sa iyang mga higala ug gidawat sa Dios ang iyang pag-ampo. Human niini, ang Dios miayo kaniya ug gibalik ang iyang katigayunan. Ang mga higala ug paryente ni Job miadto aron pagsaulog uban kaniya ug nagdala kaniya og mga gasa. Ang Dios naghatag kaniya og 7 ka mga anak nga lalaki ug 3 ka matahom nga anak nga babayi. Nabuhi pa si Job ug nakita ang daghan niyang mga kaliwat ug namatay siya nga tigulang na kaayo. Ika-13 nga hulagway. Si Abraham ibiya sa iyang Pinoy-anan. Tuguti ako sa pagsugilon kanimo mahitungod sa usa ka tawo nga gitawag nga Abram. Siya usa ka tawo nga adunay dakong pagtuo sa Dios ug pinaagi kaniya daghang mga tawo ang napanalanginan. Sa kini nga hulagway, makita nimo si Abram, ang iyang asawa nga si Sarai, ang iyang pagumangkon nga si Lot ug ang ilang mga ulipon. Sila nagpadayon sa usa ka taas nga panaw tungod kay ang Dios miingon kang Abram, biyai ang imong nasud, ang imong katawhan ug ang panimalay sa imong amahan ug pag-adto sa yuta nga akong ipakita kanimo. Himuon ko ikaw nga usa ka dakong nasud ug panalanginan, ug ang tanang mga nasud sa yuta mapanalanginan pinaagi kanimo. Si Abram mituo sa saad sa Dios ug mituman sa gisulti sa Dios. Siya ug ang iyang mga kauban nagdala sa tanan nilang kabtangan ug mipanaw sulod sa daghang adlaw hangtod sila nakaabot sa yuta sa Kanaan. Dito ang Dios mapakita ka Abram ug miingon, sa imong kaliwat ihatag ko kini nga yuta. Ika-14 nga hulagway. Si Abram ug si Lot. Si Abram ug ang iyang pag-umangkon nga si Lot nagpuyo sa Kanaan.
Sila adunay dagang mga hayop nga wala nay igong pasibsiban sa usa ka lugar. Nag-away ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ni Lot. Miingon si Abram kang Lot, "Dili kita mag-away o ang imong mga magbalantay ug akong mga magbalantay, kay kita magsuon man. Pilia ang bisan unsang bahin sa yuta nga gusto nimo." Gusto ni Lot ang labing maayo para sa iyang kaugalingon. Mao nga iyang gipili ang tabunok nga walog sa suba sa Jordan. Mipuyo siya duol sa usa ka syudad nga gitawag nga Sodoma. Ang mga tawo sa Sodoma, mga dautan kaayo. Wala sila'y pagtahod sa Dios. Si Abram nagpabilin sa iyang dapit sa yuta sa Kanaan ug ang iyang Dios misulti pag-usab kaniya. Miingon ang Dios, "Ang tanan nga yuta nga imong makita, ihatag ko kanimo ug sa imong kaliwatan sa kahangturan." Ika-15 nga hulagway. Si Abram nakikita sa hari sa kalinaw. Samtang si Lot nagpuyo sa walog, misugod ang gubat. Si Lot ug ang iyang pamilya nabihag uban sa tanang mga tawo sa Sodoma. Busa, si Abram ug ang iyang mga sinaligang tawo miadto aron luwason si Lot. Napildi nila ang kaaway ug naluwas ang tanan nga mga nabihag o ang ilang mga kabtangan. Sa ilang pagbalik gikan sa gubat, nakigtagbo sila sa usa ka hari. Sama sa imong makita ni ini nga hulagway, ang pangalan sa hari mao si Melkisedek. Siya hari sa usa ka syudad nga gitawag og Salem, nga nagpasabot og kalinaw. Ug siya usa ka pari sa labing halangdon nga Dios ug nagsimba kaniya. Nagdala siya og tinapay ug bino kang Abram ug miingon, "Panalanginan kaunta sa Dios nga labing halangdon. Gihatag niya sa imong mga kamot ang imong mga kaaway." Si Abram mihapa sa atubangan ni Melkisedek ug nagdala kaniya og mga gasa. Ang hari sa Sodoma usab gusto nga ihatag kang Abram ang mga gasa tungod sa pagluwas niya sa iyang mga tawo. Apan si Abram dili mo dawat bisan unsa gikan sa dautan nga hari. Ika-16 nga hulagway. Si Abram ug ang mga bituon. Human luwasan ni Abram si Lot ug ang tanang mga tawo sa Sodoma, si Lot mibalik pagpuyo sa dautan nga syudad. Unya ang Dios misulti kang Abram, "Ayaw kahadlok, Abram. Ako ang imong panagang ug dako ang akong iganti kanimo." Apan si Abram nasubo kay wala pa siya'y anak nga mahimong manununod. Tungod niini, gidala siya sa Dios sa gawas ug miingon, "Tan-awa ug sulayi sa pag-ihap ang mga bituon. Managhan ang imong mga kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon." Mituo si Abram sa saad sa Dios, bisan pa nga wala pa siya'y anak. Ug gidawat sa Dios ang iyang pagtuo, ug kadto nga pagtuo nakahimo kaniya nga matarong sa atubangan sa Dios. Ika-17 nga hulagway. Ang bata nga si Ismael. Tan-awa, si Abram adunay anak nga lalaki. Mao kini ang nahitabo. Si Abram nagpuyo sa Kanaan sulod sa 10 ka tuig, nga nagpaabot gihapon sa saad sa Dios. Kay si Sarai, iyang asawa, wala pa'y anak. Si Sarai ug si Abraham wala makapaabot ug sumala sa nabatasan sa maong panahona, si Abram nakabaton og anak gikan sa ulipon ni Sarai nga si Hagar. Pagkahuman nga nabunti si Hagar pinaagi kang Abram, wala malipay si Sarai niini. Gihikawan niya si Hagar, mao nga may pahawa si Hagar. Apan ang anghel sa Dios nakigtagbo kang Hagar ug gihupay siya. Miingon siya kaniya, "Manganak ka og lalaki." Tawga siya nga Ismael, kay nadungog sa Ginoo ang imong kasakit. Ang ngalan nga Ismael nagpasabot ug nakadungog ang Dios. Siya mahimong usak ay halas nga asno nga lalaki. Ang iyang kamot mahimong kaaway sa tanan, ug ang kamot sa tanan mahimong kaaway niya, ug siya magpabilin nga kaaway batok sa tanan niyang mga igsuon. Natawo si Ismael ug sa ulahi nahimong amahan siya sa mga nasod sa mga Arabo.
Apan dili kini ang paagi nga plano sa Dios aron matuman ang iyang saad kang Abram. Ug pagkahuman sa 10 ug 3 ka tuig gikan sa pagkahimugso ni Ismael, ang Dios miadto nga Abram ug miingon, "Ako mao ang Dios nga makagagahom. Maglakaw ka, kauban ka nako ug magpabilin nga putli. Tumanon ko ang akong saad, taliwala kanimo ug kanako, ug dungagan ko ang imong mga kaliwatan. Mahimo ka nga amahan sa daghang mga nasod. Dili na ikaw tawgon nga Abram, ang imong ngalan mahimong Abraham. Kay gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod." Miingon usab ang Dios kang Abraham, "Ang tibuok yuta sa Kanaan, ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwatan sunod kanimo. Ug ako mahimong Dios nila." Dayon miingon ang Dios kang Abraham, "Ang imong asawa dili na nimo siya tawgon nga Sarai. Sara na ang iyang pangalan. Panalanginan ko siya ug hatagan ka og anak pinaagi kaniya. Panalanginan ko siya ug mahimo siyang inahan sa mga nasod. Ang mga hari sa mga nasod magikan kaniya." Ika-18 nga hulagway. Ang 3 ka mga bisita. Usa ka adlaw, adunay 3 ka mga lalaki ang miabot sa tulda ni Abraham. Ang usa sa 3 ka mga lalaki mao ang Ginoong Dios mismo. Si Abraham mihapa sa ilang atubangan, dayon gitawag niya si Sara aron mag-andam og pagkaon. Ug siya mismo ang nagsilbi kanila. Dayon ang mga lalaki nangutana kang Abraham, "Asa ang imong asawa nga si Sara?" Mitubag si Abraham, "Didto sa tulda." Miingon ang Ginoo kang Abraham, "Sigurado nga mobalik ako kanimo niining panahona sa sunod tuig, ug si Sara nga imong asawa manganak." Nadungog ni Sara kini ug siya mikatawa sa iyang kaugalingon tungod kay siya hapit na sa edad nga dili makaanak. Dayon miingon ang Ginoo kang Abraham, "Ngano nga mikatawa si Sara og miingon, makaanak ba ako? Karon nga ako tigulang na?" Miingon ang Dios, "Aduna ba'y butang nga lisod alang sa Ginoo? Mubalik ako kanimo sa sakto nga panahon sa sunod nga tuig ug si Sara makaanak." Ika-19 nga hulagway. Si Abraham nag-ampo alang sa Sodoma. Sa dihang ang 3 ka mga bisita mitindog aron biya, si Abraham miuban kanila aron sa pagtanaw sa ilang paglakaw. Nagtanaw sila paingon sa Sodoma ug ang Dios miingon kang Abraham nga siya magbisita sa Sodoma. Siya nagplano sa paglaglag sa mga syudad sa Sodoma ug Gomora tungod kay mga tawo didto makasasala ug nagbuhat og mga daotang butang. Nakahinumdom si Abraham kang Lot ug miingon sa Ginoo, "Apilon mo ba ang matarong uban sa mga daotan? Dili ba ang maghuhukom sa tibuok yuta magbuhat sa matarong?" Si Abraham nagsugod sa paghangyo sa Dios. Sa katapusan, miingon ang Dios nga dili niya pagalaglagon ang Sodoma kung adunay napulo lamang ka mga matarong nga tawo. Sa dihang ang Ginoo nahuman sa pagpakigsulti kang Abraham, siya mibiya ug si Abraham mibalik sa tulda. Apan walay bisan na pulo lamang ka mga alagad sa Dios sa Sodoma. Sa dihang ang 2 ka mga mensahero sa Dios miabot sa Sodoma, nakita nila ang dautan nga pamatasan sa mga tawo. Apan ang Dios naluoy kang Lot. Ang mga mensahero nagmando kang Lot ug sa iyang pamilya nga magdali og biya gikan sa Sodoma ug gisultihan sila nga dili molingi. Dayon ang Dios nagpadala og kalayo gikan sa langit ug ang Sodoma ug Gomora uban sa tanang mga dautan nga mga tawo nga nagpuyo didto nangamatay. Si Lot ug ang iyang pamilya naluwas sa tama nga oras. Apan sa ilang paglakaw, ang iyang asawa milingi ug dali nga nahimong haligi nga asin. Ika-20 nga hulagway. Ang halad ni Abraham. Sa dihang si Sara 90 anyos na, siya nanganak, sumala sa saad sa Dios kang Abraham. Si Abraham, 100 anyos na sa panahon nga natawo ang bata. Ila kining gitawag nga Isaac, nga nagpasabot ug nagkatawa. Sa dihang si Isaac bata pa,
gisulayan sa Dios ang pagtuo ni Abraham. Miingon siya kang Abraham, dada ang imong usa ka anak nga si Isaac, nga imong gihigugma, ug ihalad siya kanako. Si Abraham nagtuo sa Dios, maoy hinungdan nga iyang giandam ang tanan nga alang sa paghalad kang Isaac. Si Isaac nagdala sa kahoy ug ang iyang amahan nagdala sa kalayo ug kutsilyo. Samtang sila naglakaw, miingon si Isaac, asa ang karnero nga sunugon alang sa halad? Mitubag si Abraham, ang Dios mismo maghatag sa karnero para sa sunugon nga halad, anak ko. Si Abraham nagtukod sa altar, gibutang ang kahoy didto, ug gihikta niya ang iyang anak ug gibutang siya sa altar. Sa pagkuha ni Abraham sa kutsilyo aron patyon si Isaac, ang anghel sa Dios miingon kaniya, ayaw unsaa ang bata. Ayaw paghimo kaniya og bisan unsa. Karon nahibalo ko nga ikaw mahadlokon sa Dios, tungod kay wala nimo ihikaw gikan kanako ang imong anak, imong usa ka anak. Dayon nakita ni Abraham ang usa ka torong karnero nga nasangit sa mga sanga. Gikuha niya ang torong karnero isip halad sa Dios, ilis sa iyang anak. Busa mingon ang Dios kaniya, tungod kay wala nimo ihikaw ang imong anak, imong usa ka anak gikan kanako, isaad ko nimo pinaagi sa akong kagalingong ngalan. Sigurado nga panalanginan ko ikaw ug hatagan ka og daghang mga kaliwat. Sila mahimong daghan sama sa mga bituon sa langit ug sa mga balas sa baybayon. Pinaagi sa imong mga kaliwat ang tanang mga nasod sa yuta panalanginan, tungod kay gisunod mo man ako. Ika-21 nga hulagway. Si Abraham ug ang iyang mga sulugoon. Sa dihang si Abraham tigulang na kaayo, gitawag niya ang iyang ulipon ug miingon, isaad ka nako nga mobalik ka sa akong nasod ug sa akong mga paryente, ug pangitag asawa para sa akong anak nga si Isaac. Dili gusto ni Abraham nga mabiya si Isaac sa yuta nga gisaad sa Dios, o mopili og asawa gikan sa mga babayi sa Kanaan. Ang ulipon misunod sa sugo ni Abraham ug miadto sa syudad sa Nahor. Didto siya nangayo sa Dios sa giya aron makita ang husto nga babayi alang kay Isaac. Usa ka matahom nga batanong babayi nga ginganlan og Rebecca miabot gikan sa syudad aron magkuha og tubig gikan sa usa ka atabay. Siya andam nga magkuha og tubig alang sa ulipon ni Abraham ug sa napulo niya nga mga kamelyo. Nasayod ang ulipon nga gigiyahan siya sa Dios ug kining babayi mao kini iyang gipangita. Nahibaluan niya nga siya ang apo sa igsuon ni Abraham. Ang alagad miyukbo sa yuta aron sa pagpasidungog sa Dios. Tungod kay gitubag sa Dios ang iyang pag-ampo ug gidala siya ngadto sa mga paryente sa iyang agalon. Busa, si Rebecca nahimong asawa ni Isaac. Namatay si Abraham sa edad nga 175 katuig. Sa tibuok niyang kinabuhi, nagtuo siya sa Dios nga motuman sa iyang mga saad. Busa, gidawat ug ipanalanginan siya sa Dios. Ika-22 nga hulagway. Natawo si Jesus. Tinuod ang pulong sa Dios. Dili mamakak ang Dios. Gisultihan niya si Adan nga iyang ipadala ang pinili nga bubuntog batok kang Satanas. Gipahibalo niya kang Noe nga iyang laglagon ang mga dautan. Gipakita niya kang Job nga gusto niya ang pinakamaayo alang kanato. Gipakita niya kang Abraham nga kanunay siyang nagtuman sa iyang mga saad. Sa saktong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, nga naglungtad gikan pa sa sinugdanan, dinhi sa kalibutan. Natawo siya nga usa ka batang lalaki o gitawag siyang Jesus. Makita mo siya sa maong hulagway. Ang inahan niya mao si Maria. Siya usa ka kaliwat ni Abraham ug Isaac. Si Maria usa ka putli sa dihang nanganak siya kang Jesus, pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios. Walay tawhanong amahan si Jesus. Si Jesus mao ang magdala og mga panalangin sa tibuok kalibutan. Nagpaubos siya sa iyang kaugalingon ug nahimong usa ka tawo aron ibalik ang atong dungog isip mga tawo sa Dios. Nanaog siya gikan sa langit
aron tumanon ang saad sa Dios nga mabuntog si Satanas ug kita mahimong gawasnon sa pagkaulipon ni Satanas. Si Jesus mianhi aron ibalik kita ngadto sa Dios. Giunsa niya kini pagbuhat? Ika-23 nga hulagway, ang kamatayon ni Jesus. Sa dihang niabot na si Jesus sa pagkahamtong, nagtudlo siya sa mga tao sa mga pamaagi sa Dios. Naghimo si Jesus og daghang mga milagro aron ipakita nga siya gikan sa Dios. Apan daghang mga pangulo sa relihiyon sa maong panahon dili motuo kaniya. Gipatay nila si Jesus pinaagi sa paglansang kaniya sa usa ka kahoy nga krus. Gisultihan sa Dios si Adan nga mamatay siya kumukaon siya sa ginadili nga bunga. Ang pulong sa Dios nag-ingon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kitang tanan mga makasasala. Tanan kita nakasupak ug wala mo tahod sa Dios ug angay kita sa walay katapusang kamatayon. Imong mahinumduman nga naghatag ang Dios kang Abraham ug usa ka torong karnero nga namatay puli kang Isaac. Sa ingon nga paagi, gihatag sa Dios si Jesus aron mamatay puli kanato. Nagsulti ang Biblia, gihigugma sa Dios ang kalibutan nga labaw pa sa tanan, ug gihatag niya ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili mamatay apan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Gitawag kita sa Dios nga mahimong iyang mga anak. Oo, ang atong sala ug kaulawan nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Apan si Jesus mao ang dalan balik sa Dios. Ika-24 nga hulagway, nabuhi si Jesus. Gibutang sa mga sumusunod ni Jesus ang iyang patay nga lawas sa usa ka lubnganan. Apan dili makapugong ang kamatayon kang Jesus. Sa ikatulong adlaw human sa iyang kamatayon, gibanhaw sa Dios si Jesus balik sa kinabuhi. Napakita siya sa iyang mga sumusunod. Tanan sila natingala. Usa sa mga disipulo nga ginganlan og Tomas, wala didto sa dihang mitungha si Jesus kanila. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ako og ikabutang ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Paglabay sa usa ka semana, nagpakita si Jesus kanila pag-usab ug didto usab si Tomas. Gipakita ni Jesus kang Tomas ang mga marka nga agi sa mga lansang ug miingon, hunong na sa pagduha-duha ug pagtuo na lang. Mitubag si Tomas, akong Ginoo ug akong Dios. Miingon si Jesus, mutuo ka kay nakita mo ako. Bulahan ang mga wala makakita ug nagtuo gihapon. Si Jesus mao ang katumanan sa saad sa Dios kang Adan nga pagagunubon ang mga buhat ni Satanas. Siya ang katumanan sa saad kang Abraham nga pagapanalanginan ang tanang nasod. Siya ang halad nga gihatag sa Dios aron dili kita kinahanglang mamatay. Ang sugilanon ni Noe nagpakita sa atong pagtanaw nga ang Dios maghukom sa sala apan magluwas sa mga mituo ug nagsalig kaniya. Ang sugilanon ni Job nagpahinumdom nato nga ang Dios adunay kahibalo ug nagbantay sa atong mga kinabuhi. Pinaagi sa pagtuo kang Jesus ug pagsunod sa pulong sa Dios, mahimong balaan kita nga mga tawo sa Dios nga makaambit sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan.